Happy Sabbath day, and we are back for this afternoon's episode. And this is special because we are celebrating the Fire Prevention Month. Yes, March is also celebrating that fire prevention so that all of us will be kept safe. So we have stories in store for you this afternoon. No less than, of course, um, our guest, environmental planner, and a good friend of mine, the Disaster Risk and Management Officer of the LGU in Alubihid, will be sharing with us some tips on how we can prevent and manage this fire nga disaster. And of course, we'll also be listening to the advocacy of the TCM. And to cap it all up, we'll be sharing with you in our In Harmony Thumbs some tips on how we will manage disaster. So, sit back, relax, and share today's episode. And yes, good afternoon and happy Sabbath, and we are back again in your afternoon, Sabado sa hapon nga paborito nga programa, ang In Harmony COVID Conversation. And I'll be sharing this afternoon's episode with Amo Mayor sa In Harmony. Hi, Hello, good John. afternoon, Hi, Sir John. everyone. Hi, Ma'am Angel. How are you? Hello. Kamusta? It's been another week. And yeah, the Yes, usual, no? murag Magpasalamat paspas na kay ta. mga panahon. Correct, 'di ba? Unya murag ya Sabado na sad niya napunta para mag-istorya-istorya sa mga issues sa atong kinabuhi, 'di ba? Mga importante Magpasalamat kayo ta. nga mga butang na atong Correct. hisgutanan. Yes, og sugdan nato 'di ba Sir John nga karong bulana is the Fire Prevention Month. Last week, 'di ba, lingaw Yes. kay ta kay it's about Women's Month. We celebrated. That was a Mm, kick-off of our celebration sa Women's Month. Unya karon kay Fire Prevention Month. So ang atong fire theme song prevention. unsa gani to siya? Kung inaana siya sa imong This ingon. girl is on fire. Yeah, 'di ba? Lagi na Sabi yung pa mga, ni lagi na yung mga, lagi na yung mga theme song sa kada mga pangitabo, mga, event. Hindi na mawala ang music. Correct, 'di ba? So inalagi na siya, especially kasi Sir John, no, kay mahilig yun po na siya mo play. Ato na one of these days ato na siyang ipatukar sa iyahang makita ninyo, you'll be surprised. Oo. Kay daghan pa kay ni mga wa pa ninyo nakakita diri. Bitaw Mga no. So talento, correct, 'di ba? Walang sila kabalbita, mga tinaguan nga ipagawa sila na siya in time. Mo nagingon sa takdang panahon, 'di ba? panahon. Oo. Og sa takdang panahon gyud ta nga atong mga kauban diri Sir Jan mo magtanaw sa atong Yes. mga live viewers, no, si Charlene. Hello Charlene Wikan. Hello mga ka-IHs. One of our interns this time, 'di ba? Kay si Yes. IH is so privileged nga natay mga interns from, of course, the Technology Communication Management nga department sa University of Science and Technology of Southern So, Philippines. shout out sa ato ang chairperson. Abot ko nananaw ba siya karon? I hope nga nananaw Yes. siya. Oo, Si Ma'am nakabata Doreen na ba kahato? Raniada. Hello! Bitaw. Ba?
Nakamata na ba kahato? Kay murag nagnap na to siya. Murag alas 2 naman siya, no? So, nakamata na siguro to. Hello din, ha? Oh, ingon siya si Charlene. Love, love, love. And si Mark Calotes also is saying ang nag-layout sa tong poster for this week. Hello! Also, Yes. an intern. Good afternoon to all. And Banens! Where is your mama? Bitaw, good afternoon. Hello din ha. Vashti is also saying nga good afternoon mga ka-IH, no, sa atong mga ka-IH mga live viewers nato din ha, share and share ang atong episode karon kay nindot so kaya nga atong episode karon full packed as always Yep. because we prepare every episode special sa inyo ha. Mark is watching from Upol, Misamis Oriental. Hello Mark, kumusta diha sa Upol? Ang mga dagat nato diha nagkaway-kaway na ba? Di ba kay Murag summer na dagko Sir sigurong John? balod karon. Dagko ba Ba? sigurong balod karon kay medyo murag di No, man maayong panahon. lagi no kay naay mga bagyo-bagyo diha sa mga kilid. Wala na to ni kay ato ang atong guest unya Sir Jan pangutanon tani ba unsang mga dagan sa panahon di ba? Nahimo lang siyang pag-asa. Bitaw. Si Christine Alendria Umel is also greeting us all and Vashti yes. Hi Ma'am Ange and Sir JD. Yes. Hello din ha. Hello. Si Miss Camelia Charot. 'Di ba? Si Miss Bria if you need ano. No, bitaw Sir John Bali ano siya. It's been a week and we are so grateful that nanapunta karong hapuna og Correct. sugdan nato ang ato ang chika as we always do sa pagbasa sa ato ang verse karon and this is Bible prepared verse. by Charmel, 'di ba? Ingon siya. Proverbs 27:12. A prudent man foreseeth the evil and hideth himself, but the simple pass on and are punished. Oh, Mm. diba? Unsay Mura mga man og chika kuan. ana? Mura mura man og bugat paminahon kay murag old English. Ba? May mga prudent Gade, oh, diba? prudent Foreseeth. when we Oh. say yeah, when we say prudent, correct me if I'm wrong, it's something about like managing carefully. Prudent. Diba? It's Is that what it it's means? being wise. It's being mindful Wise. of Yeah. kung unsa iyahang kanang mga panghitabo diha sa iyang mga palibot, 'di ba? It's being basically ang Mm-mm. sabdan sa prudent, it's being wise. So, Mm. ba sa giingon pa sa panahon especially karon sa sakuna, ato balikon og basa ato prudent man foreseeth the evil and hideth himself. Evil. O, di ba? Mm. Baka makakita na siya, maka-prepare na siya that something bad is going to Makapangandam. happen. Yes, kana, sakto. Yes. Di ba? So, makapangandam yun siya. Kay Kay, parang as much as possible atong malikayan no correct. ang mga di maayo nga mga panghitabo. So munang kinahanglan gyud nga manan-aw ta karon sa tuwang episode ug sa mga umaabot mga episode sa IH. Kay daghan gid mong matun-an diri Yes. sa atong mga episodes. Tinuod, no? Kay kanya mo adire pagtabang nga para makakitang tanan, makahigmata, makatuon, makabalo. Ug especially, di ba? Related kayo siya kay ang advocacy nga i-share sa TCM students karon really has something to do. Connect kay siya sa atong ginabuhat, di ba? One of the reasons why IH conversation is here is para ma-dispel na to ang mga fake information, false information, fake Yes. news, di ba? So ato Mm-mm, na siyang exactly. tan-awon din ha, 'di ba? So best that you keep yourself properly informed kay para Informed. pod siya nga dili ta maka spread og misinformation og disinformation, 'di ba? Correct, Og exactly. mo Labi na gani karon importante gid kayo na kay murag dili na nato ga ka bal-an kung unsa ang fake from like correct unsa gid ang tinuod nya sa kadagan lagi pod sa tinuod. information. So muna nga kinahanglan no ang literacy nato sa media o sa information dapat ato gyud nga i-develop pa og nga dapat tun-an gyud nato kay para nga dili ta nga maka contribute na hinuon no, sa misinformation o disinformation. Correct, 'di ba? So ina na siya. So sama ana Sir John, speaking of information og kanang properly informed ta, ang ato ang Donna the Explorer nga kauban nato diri sa IH na siya i-share sa ato karon sa atong In Harmony Thumbs on how we Nice. can prevent ourselves or protect ourselves from whatever calamity, especially sa mga sunog. Kay bago na to i-share sir, ang kaning tips din ni Donna. Sir John, 'di ba you had an experience sa sunog? Yes. Would you like sharing a Ay, portion or muning share unsay muning mo what you can muning share? Oo. mao pod ning this
episode that karon sa atong episode murag duol-duol po siya sa ako ang kasing-kasing tungod kay we've experienced no sa ako ang family that was 2007 no 2003 Wow. 2003 after my first year college in Iloilo. Then I decided nga dari na lang kumutungha padayon sa akong college sa Mm-mm. Cagayan de Oro City. And then I think that was my first day gito sa klase nako sa Xavier. Pag uli nako, and then mga alas 8 yata to sa gabi then it happened no nga Oh, murag sa isa lang kapag pamilok sa mata na ugdaw gyud ang amo ang balay no nya. wow. Mo nang nabati gyud nako og tinuod gyud nga kana bitang ilang giingon nga mas maayo pa makawatan kaysa masunugan. Yeah. Kay Bitaw, grabe no? gid isa Kinawala. yun. O kay sa isa lang kapag pamilok in a blink of an eye no tanan nga mga hinaguan namo so na abo siya. So sad to say isa sa amo ang pamilya members sa family na wala gid siya nakagawas no gikan sa balay og nga Oh, nakalas gid ang iyang kinabuhi. So grabe kay to siya ka grabe kay to siya ka painful gid kay to nga experience sa mga kinabuhi. And then murag back to zero. Pero sa taliwala ato nga panghitabo, nakitaan pod namo ang pagbuhos sa love no sa mga tao sa community kay actually mas gidaghan pang ako ang sanina kung iha ang sanina lang lugar ihapon mas gidaghan ang akong sanina og dito gigpud ko nakatuon sa pagpangukay daghan man giday kayo tsada nga mga ukay-ukay. oh, Pero di bitaw ba? na nabati Oh, nabati nako ang gugma sa mga tao kay gitabangan ang kami nga nasunugan. So that was really a kanang learning experience o kanang humbling kang experience og nakita nako gyud ang bili sa kinabuhi og sa pagpaningkamot pod og pagskwela kay ako ato dapat unta mundang nako pagskwela kay muli mm, gina wala na may kwarta man. So ana akong mm, mga ayaan nga ano na lang sa pagtrabaho na lang sa pero desidido gid mm. ko nga moskwela kay kabalo ko nga importante kayo ang pagtungha. So moto nga padayon ko og salamat sa Ginoo nakalahutay og nakabarog mig balik sa Amen. among mga tiil. Yes, 'di ba? Og mayor ng IH, 'di ba? Og ani ana siya. We don't know, but it's never easy gyud, di ba, Sir John? Ay, ang It's ako ra gyud never closest nga easy. na-experience nga nasunog was next gyud namo as in kural na lang gyud ang in between sa among balay as in blazing fire na gyud ang balay. So mura bitaw, oh my gosh. And then kana di na ko ma-imagine gyud kung Mm. unsa ang inyong experience nga mura bit. I had like the disaster katong sa Sendong nga kung pwede lang i-turn Mhm. back ang time nga ipa-stop si tubig Kung pero kana fire, di ba? Kay yeah. ay nako, so mo nang importante kaayo gid siya sa atoa that we should be very aware, we should be mindful, we should be conscious. Sa giingon pa ni Ma'am Angie, oh, hi, Ma'am Ange. Thank you for always watching Oh, and supporting our advocacy. Yeah. yeah. Prudent Kani is kay also ano gid being ni siya. practical. 'Di ba? Ana Mhm. siya. Oh, it's being practical. I think it's also correct in the context of what you are to discuss. 'Di ba, Trevor? 'Di ba Yes. Trevor? Connect ka. Ay Ma'am Angie, napada ba ko'y sala ni Ani? Ange. Ayun lang sagsaba. Kay in harmony sa taron. Di Bitaw. ba? Kaya nananaw si Ma'am. Nananaw si si Ma'am Ange. Pero bitaw, no? That's also the beauty of kanang disaster. Mo nang gitawag ni Miss Catriona Gray, 'di ba? The silver lining of Silver disaster. Pero lining. 'di ba? Mhm. Kay nakita gyud nimo kinsa imong friends ug natabangan ka and then in ana. Pero kung pwede lang yun nga dili ta mo undergo ana, 'di ba? Prevention mo nang Sige. giingon is better, 'di ba? An ounce of prevention is worth a pound of Better. Mm-mm. cure. Correct, 'di ba? So si Exactly. Charlene is saying it's an inspiring ko na kayo imong testimony, Sir John. Yun, 'di ba? Karon pa Bitaw. sila Lige. kahibalo. That's one nga face nga wala ninyo nakita kay Sir John. O karon nakita na ninyo. More to reveal. Charot. 'Di ba? Ang sunod basig mo kanta na. Gani, 'di ba? Konting push na lang 'yan. Ana na dayon na siya din ha. 'Di ba? Murag sa So kasal bitaw, siguro.
Wala. Kinsa tong kasulod dring dapita tingog-tingog din Murag ha. day kasulunon. Ay kasulod dring dapita nga nagpa-shoutout ka ganina. Wala. Oh, anyways, bitaw Sir Jan, no? So, speaking of para ma-prevent na to, we'll share to them now with them ang kaning tip nga gihimo ni Donna para sa atoa kung unsaon gyud siya ang atoang pag-prevent sa sunog. Let's watch this. Mhm. Okay. Ayun. Ayun. Hello ka-IH! This is Donna the Food Explorer for In Harmony Thumbs. This month, we are celebrating Fire Prevention Month with the theme, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. We are reminded to always put in mind the fire safety tips, either in their households or in their establishments. So, to make sure that our house is safe from fire, here are some tips from the Bureau of Fire and Protection. Let's watch this. Tip number 1. Plan ahead. Prepare a fire emergency plan at home or at the office. Know your escape route and where to evacuate in cases of fire. Know the contact numbers of your local fire authorities. Tip number 2. When not in use, unplug. Simply put, unplug appliances and devices that are not in use. It can save you money on electricity bills as well as save lives. Tip number 3. Refrain from using octopus connections. Keep in mind that plugging several cords into an electrical socket designed only to hold 1 or 2 plugs is a fire hazard. So remember that extension cords are for temporary use. Tip number 4. Fix tangled cables. Secure loose cables and wires using electrical tape. Replace old ones regularly. Not only will your room look better, it can also save you a call to your local fire department. Tip number 5. Check for gas leaks. Use your nose. Look for leaks and signs of fumes and change the hose accordingly. Keep the air fresh by ensuring adequate ventilation for your LPG tanks. Tip number 6. Follow no smoking signs. The signs are not there to make life harder for you. These no smoking signs are there to warn you of the dangers a lit cigarette can pose to an area. Tip number 7. Don't smoke in bed. Never light a cigarette while you are in the bed. It might just be the last thing you do, but if you must, remember to dampen the cigarette butt in an ash tray before dozing off. Tip number 8. Dispose of cigarette butts properly. Never throw away lighted cigarette butts, especially if they will land on dried leaves or paper. Dampen cigarette butts before throwing them into the garbage. Tip number 9. Do not leave lighted mosquito coils unattended. Never put mosquito coils or kapool near curtains or beddings or other flammable materials. Tip number 10. Safe cooking. Limit the amount of cooking oil that you will use to at least 1/3 of the pan. If you need large amounts of oil, cover the pan with a tight lid. Tip number 11. Never leave lighted candles unattended. Keep candles at least a foot away from clothing, curtains, upholstered furniture, greenery, decorations, and any other flammable items. Always use a sturdy metal, glass, or ceramic candle holder. Tip number 12. Keep flammables away from kids. Kids are always curious about everything they see. Keep flammable materials such as chemicals, lighters, matches, or candles away from them. Tip number 13. Proper storage of combustible materials.
Keep flammable materials away from curtains, papers, and clothes. Store them in areas that are properly ventilated and far from the kitchen. Tip number 14. Practice proper housekeeping. Good housekeeping prevents fire hazards. Keep things in their proper places. Remove things that are easily trigger fire. Last tip, free fire inspection for your house. That's all for today mga ka-IH. Please be safe and ligtas ang may alam. Bye! Ayan. Thank you so much, Ma'am Donna. That was the segment on the thumbs up, and I hope that you guys, have learned from the tips that she has shared. And I believe, it was quite long, pero I believe that this week it will be uploaded in our page. So please like our page, follow our page so that you will be informed as to like the tips on how we can prevent, no, and how we can be safe from the dangers of sama sa sunog. So karon pod nga hapon atong i-feature ang another group of students from the TCM department of USTP-CDO para sa ilahang advokasya. So I think last week we've talked about safe space, no, para sa mga kababaihan, so that we are aiming to create a culture of respect amongst para sa ato ang mga kababaihan. O karon nga hapon another group of TCM students, and I'd like to welcome Daisy Jane. Hi Daisy. Hi, good afternoon, everyone. Hi, sir. Hi. Hi, good afternoon. How are you? Well, I'm fine, sir. Yeah. So would you like to greet first, no? I believe nga na yung mga TCM nga mga students karon nga nagtan-aw sa ato ang episode. Would you like to greet Hi. your classmates? Yes, sir. Hi, everyone. Kamusta mong tanan? Despite this pandemic, let's just keep our faith by doing everything nga mulaban lang ta sa atong college life and mahuman ra gyud ta ani. Ayan. That's the spirit. Okay, so now Daisy, I'd like to ask na about sa inyong advocacy. So tell us something about your advocacy. Nganong sa kadaghan no sa mga issue karon nga panahon, nganong kiniman nga advokasya ang inyong gipili? Daisy? Yes, we have come up with this idea, the fake news, and our campaign was entitled "False Alarm." And Mm-hmm. as we all know that nowadays, teenagers are very focused and updated on social media, and especially on Mm-hmm. Facebook. And kanang daghan na kaayo sila learnings nga makuha through online, and Mm-hmm. like they totally get any news, and some point they tend to get some false information, and this issue should Mm-hmm. be put into action, and they should be given some tips on how to avoid doing some doing on distributing some false information online. So matod pa sa imong giistorya no nga ang mga teenagers, labi na mga teenagers, ang mga members of the generation Z, I think they're the ones who make up most of the social media users, and we know nga now ang social media, it's it can be flooded with a lot of information, and probably some of this information is false, and so it's important nga masayot ta no sa sa pagpili o sa pag discriminate no sa mga false nga information gikan sa tinuod nga information. Unsa day ang bad nga effect no og kung naay false nga information, unsa day ang di maayo nga epekto sa inyo ha Daisy? Well, of course, they can cause some kanang dili magkasinabtanay sa ubang tao, and then makakos siya og trouble, like for example sa imong self nga dili jud maayo mag share og false information, and also
apil pod nga ang katong imong gi-share nga information ana nga news madaot pod ang author nga nag-create ana, and Yeah. that should be put into action. So that is why dapat dapat critical ta sa mga information nga ato ang ginabasa sa social media o dili ta mo contribute na sa pag-spread sa mga fake nga information kaya it can really have a harmful nga effect. Now, at this point, curious ko sa inyong proseso sa pag-create sa inyong advocacy. Kabalo ta nga restricted ang ato ang ang atong movement, no, we are encouraged to stay at home and only Yes. to go out when kanang it's needed. Pero sa inyong nga grupo, no, giunsa ninyo sa unsa ang proseso sa pag-create ninyo sa advocacy, like sa pag-shoot ninyo sa inyong video which we will show later on. So giunsa ninyo paghimo? Well, sa amoa sir, we nagsabot may virtually, and then nag-gather me personally sa balay sa among classmate, and after that we nag-shoot na me, and after the shoot one of us na ay nag-edit sa video, and then dadto na dayon mi nagbuhat sa siya na din na bahala pag-edit, and then nag-discuss, nag-meeting na lang po dayon mi virtually para dili ra pud kaayo ingon nga madugay mig uban, and then we still follow the safety protocols. Okay, that's important, diba? So initially you had a meeting online, then we know nga usay challenging gid kayo, no, ang pag-meet Yes, sir. online kay with all the the unstable nga internet connection and all that. Pero yeah, I believe nga you follow the safety protocols when you gathered, and then you shoot your video, and then eventually you edited your video. So it was really personally as your teacher, it was really fun na teaching and sharing the knowledge with you guys and how to come up with an advocacy. And I hope that you guys can continue this, and I hope those who are watching right now, we really have to, again, our message is for us to be critical, no, in the information that we read online, because not all of those information is true. So right now ato nang ipakita ang ato ang video, all right, sa advocacy nilang Daisy. Would you like to give a short introduction, Daisy, to your video? We as Sir John gave us a some questions to be asked, and para maporma ni siya na video, we have come up with the teenagers that were having parties, and then one girl, ang kato sila, friends sila, and then nag-spread siya og fake news na positive siya sa COVID-19, and then that classmate iyang dayong gi-expose sa iyang other classmates, iyang gi-post sa online, and then mao na siya nga among na-come up, and then naa siya tips at the end. That's all on how to prevent fake news and stop sharing fake news online. And now we will watch the video of the advocacy false alarm. I've heard about reversional schemes. You should be mindful enough when spreading and sharing fake news.
Ayun, 'di ba? So, congratulations and all the best sa team ni Daisy ug sa klase ni Mayor, 'di ba? Ni Sir John Moncada for coming up with this very timely gyud siyang advocacy no kaning campaign para ma-dispel gyud nato ang mga dili sakto nga mga information nga ma-spread nga mo tong ingon ni Sir John kaganina that atong responsibilidad is maka spread tag sakto nga information rather than lagi sanan sa ko nga makadugang ta sa issue. And speaking of padugang, masakto na to atong issue kini na gyud siya ang ato ang istoryahon no kay it's the fire prevention month, but at the same time few days ago if we had our country had this nationwide nga fire drill kay ni transition na ta from disaster nga mo react na lang ta sa disaster. We have transitioned into disaster preparedness and management, and we have with us this afternoon nag-share gid siya sa iyahang time no. Ako introduce no, he's a JD o di ba maulo na ko mas doctor na siya sa ako di ba? A former student but now basta kapwa kauban sa trabaho sa para sa bayan and a fellow environmental planner in Northern Mindanao. Mga ka-IH, help me welcome Tristan Lindsay Ares. Hello, Hello, ma'am. Tristan. Yes, Good afternoon, maayong good hapon. afternoon. Maayong hapon sa tanan paminaw ga pananaw karon. So very thankful for this opportunity, for this very good platform, and congratulations day sa imo ma'am na you have this kind of communication strategy para ma-advocate kung unsay gusto nato ipaabot sa atong mga viewers. Salamat, salamat. We are a team. Ako lang dagway kakakita mo na ginapagawas na ko sila kay para pod maapil pod sad sila makahibalo sila nga dili ra ni siya ano. So pero salamat jud sa kayo no, and like the bedrock you know in harmony is dili lang kay magnami programa sa Facebook, but really this is an advocacy and anchored on that we can spread correct and proper information so that ang atong mga viewers nga pananaw sa tuwa karon no, si Real Dan akong Ninay Fanny, hello Ninay diha sa Valencia is also watching with us kay para at least we all would become proactive stewards diri sa ato ang kalibutan. So yun na siya no, so kini istoryahan na nato siya kay this girl is on fire lagi ka fire prevention month baya daw ta karon. Di ba? So, unsa yun ni siya? Kay, as I've mentioned earlier ba, nga, for several years back, in fact, nanatay murag balaod, correct me if I'm wrong, di ba nga, when it comes to disaster, dili na ta nga to bitong ay rata mong action kung naa na si disaster. But rather, this time, it's disaster prevention and management. So, unsa gyud ay siya ka-importante to prepare for the disaster para ma-prevent siya nato. Well, salamat ma'am para sa anang introduction sa atong discussion karon. So, as a disaster risk reduction and management officer or risk manager, isa sa among trabaho is to look at this kind of activity na para ang atong mga community, especially mga household individuals, are not at risk at all times, especially fire, karon fire prevention month. So talking a while ago, listening a while ago kay Sir John, iyang experience. So ang iyang experience as a risk manager, di na mo gusto nga inagto ang may experience lalo na sa mga vulnerable families, especially those poor ones. Fortunate enough nga kung kato siya nahitabo sa katong pinakapobre, how do you think that he can recover immediately, can go to school, they can rebuild their homes at the least siguro mga bulan? So all this stuff amo nagtrabaho to ensure na once ma-experience ang pinaka all family, especially katong mga vulnerable, maka-experience sila ng mga shock. Kato shock man to kay kalit naman sunog. Lagi. Na in the end, dali ra sila maka-recover, maka-bounce forward better. So mungkin na siya ang among theme yun as a risk reduction management officer na we should help them prepare. Na mo nang importante sa amo manggong trabaho, upat kabok ang among gaatimanon.
There are 4 thematic areas: Aha. prevention and mitigation, Okay. preparation, Okay. response, then recovery and rehabilitation. O yun. So, Full ana ka, circle. oo, so inana ang disaster risk and management cycle. And Aba. pinaka-importante ang preparedness because we have to Mm. see to it na ang bawat pamilya is prepared na in the event, especially sunog, ready na sila maka-bounce back diretso na they can Mm. live the normal life, walay disruption. Okay, lisod Oh. di ba, sa mas pandemic karon, Gani. kalit lang nga disrupt tanan ta Mm. economy, mga atong mga usual normal living. So muna nga ang among trabaho nga importante ang preparedness, preparation, especially karong fire prevention month. Mm. So unsa man siya? Sige kani ba kay pwede na siya malakbitan katong first step unsa to prevention And unsay mitigation. prevention and mitigation. Mm. Unsay ano as ay ikaw yanong lungsuranon, ikaw as a tao, Mm. unsay ma-share nimo nga tip? How do we prevent the disaster? Kay di ba mo ingon man gyud na sila nga ha except siguro sa fire. Pero like baha, bagyo, Mm. 'di ba? Moingon man na sila, dili na siya kay natural na siya nga calamity. Mga ana, 'di ba? So na lahi pa to siya nga mga istorya pero like simple, unsa nga mga tip na to nga makaingon ta nga, okay, prepared ko. Ma-prevent na ko before pa siya sa kwan, para ma-prevent na ko Mm. siya ang ka-experience kog inana. Dili lalim. Hmm. So a good example ana ma'am is that kung gusto ka na you will not experience or at least minimize the experience of a disaster, especially fire, you have to find ways to prevent it. And one of the ways nga pag-prevent nimo is first, kung matanaw nimong balay, kung mahimo, isimento nga dili siya Mm. prone sa fire Mm. hazard. Oh. Kung baha, na nakita nimo imong balay is located along the river plain nga pag mo sakan tubig dali ra, mupalayo ka, mag-relocate ka. Ah. Munang prevention nga ma-anticipate nimo nga padulong naman ni sa peligro, so why nganong maghulat pa man ka nga pwede pa man ka, you have opportunity Time, to no? escape, to go away with the inani nga mga peligro. So munang prevention and mitigation rather Mm. than kung kabalo na ka nga prone to fire ang imong balay, then you don't have to do something, then the least you can do is prepare. Kay Mm. kabalo naman ka, you are aware na prone to fire imong balay and you can do anything, then the least you could do is prepare. Ayun. 'Di ba? Mm. So, ang ako kasabtan, kung mayon kag prevention, dili na siya nagpasabot nga kana bitang murag ugma na dayon si baha, ugma At, o unya na dayon siya si sunog. But you have the time to decide, 'di ba? Mo nagingon ni Ma'am Angie kanina, if you're a prudent man, you'd be practical nga kay balo ka nga kana siya diha nga lugar is bahaunon, ayaw na pagbalay. 'Di ba? Kana siya din ha correct. is dikit-dikit ang balay unya. Unfortunately, prone yun ka, 'di ba? Kung mga dikit-dikit nga balay diha man gyud siya ang Mm. sunog gyud siya nga mura bitaw isa lang siya ka spark wala na. Nahimo na dayon silang fireball, 'di ba? So mo to giingon Mm. nimo nga ano siya. Kini kana na gyud siyang ano na Mm. kanang for example nanay gitawag ngano man gyud kini bitaw no kani di lang sa ta mag-fire kanang mga istorya nga hoy evacuate na ta inana your experience ngano man gyud siya nga medyo na man gyud siya attachment dito sa okay lang jud oy wa pabitaw ng ulan wa pabitaw ng baha kanang Mm. ana siya Mm. oh Mm. ba unsa inyong So, experience ana. yeah, a lot of my experiences deals with this kind of engagement, especially sa mga community wherein Hmm. most of them are not aware na inanak risk ang ilang puloy-anan, and some of them are hesitant to leave kay they got nothing and wala na sila laing paingnan kundi kana na lang yun na siya. So that is why most of the time kung moingon ta nga nanay sunog and then dikit-dikit ang balay, ang uban kung mahimo lang dalon tanan gamit kay wala naman sila paingnan because of their situation. So we cannot just blame them and then
kahit or no. But we have to understand that these are people na kung naalan sila quote unquote, kung naalan sila choice, they would not rather Mm. live in those places. For unfortunately, because of Correct. their condition, their, mapugos sila diha. So in no way nga munang usahay bitaw na kita kami po sa government po, we have to try to empathize them na kung inani man gani mga situation, we have to make sure na they have to be understand, they have to realize na kani siya when time comes na they are in danger, they have to evacuate. And at the same time po, they have to be prepared na we have to Mm. educate them na kailangan kung inaning event, nanay plano nga para di na Correct. sila mabalaka. Muna siya, ma'am. Ah, so mo na siya, mo nang naa siya gitawag nga opisina na gyud nga DRRM, di ba? Kay Mm. naglabad ang ulo dako gid bitaw kaayo ni siya istoryahonon ni Mm. siya ba? Kini. So, ani na ta, medyo nag-ulan ra ba no? Kay naay bagyo-bagyo. So this is oh no. Aba mga Mm. ka-IH, andam-andam ta din ha, especially ris Cagayan de Oro kay dali ra ba kay tamang lutaw. Oh my gosh. Di ba? Mm. Pana lang yun siya. Bitaw, murag yun siyang timely kaya atong istorya karon. Pero ani siya, Sir Mm. Tristan, kanang kung sa sunog, we shared ka ganina no, some tips kato individual personal nga tips. Pero sa imuha as ano, as a disaster manager sa inyuhang Mm. locality, what can you tell the family para ma-prepare sila sa sunog, sa Primary eventuality sa sunog? Mm-mm. Yes, ma'am. One of the prevention and mitigation strategy sa tanan na siya is kaning gitawag na information education campaign. And part Mm. of which is especially na kung usa ka community na asa na-identify na unsa nga hazard. First, there must be the community must be able to understand the hazard that they are into. So in Mm-mm. case that they understand na sila sa fire hazard, then we as the government agency that has the capacity to educate them, we have to teach them on how to prepare that. Kay wala naman sila choice, kay it's very costly to relocate. Mm. So muna po na akong ipa-emphasize ko na very difficult to relocate because it's too expensive. So the least we could do is help them prepare and educate them what to do in case there should be fire. So muna siya education campaign, and then we have to teach them na it starts with the family. Na Okay. a little by little na ikuha na mo sa ila, ipasabot na mo sa ila na safety should be a way of life. Sa karon magong panahon na, ma'am, na kanigitawag na VUCA world, volatile, Yes. uncertain, complex, and agile nga kuan, dili na makahibalo kung unsay may tabo in the next week, days, or Correct. months. So we have to be prepared at all times. Na muna ang among advocacy as DRRM na maggahin gid mi og appropriation na by year we have to identify vulnerable families na exposed sa hazard, meaning naaduol sa peligro, Mm-mm. naaduol sa peligro, na ma-educate sila na you have to teach them unsay evacuation, asa sila mo evacuation Yun. plan. Importante na siya kay usahay maglibog ang mga tao nga asa man ta paingon. Second is communication plan. Kailangan as young as kanang maka-memorize na mga bata, makadumdum sila cellphone number sa ilang mga parents. Ayun. Kay kung magwala-wala kay usahay man gud kani mga shocks man gud, usahay ang mga tao pag di prepared mawala, absent-minded. Tinuod. So di na sila kabalo usa na sila asa na lapaingon. So important gid ang communication. Mm-mm. Nga should ang family na plan na in the event nga na inani, asa ta magkita, asa ta Correct. mag-assemble, then unsay phone number atong kontakon. For another example is kung ang imong bata naa sa mall, simbako na earthquake or sunog, so unsa may buhaton, how do we know nga safe siya? So ingon ana communication plan. And then Oo. lastly
kailangan ma-inform po na they have to invest in this kind of disaster preparedness nga mag-prepare na kaning sama sa mga safety box nga kaning inyong mga documents, mga titulo nga butang sa safety kay na masunog na naibumbiro na mga basa ang imong mga document na maglalis na dahil mo na ako man tong property na naas titulo, especially kan mga passport, ID, so kana siya mga documents, they have to invest na, meaning tudluan sila nga kinahanglan maggahin, especially sa kaning insurance, kana mga basic na siya, Yes. although costly na siya, pero once nga makaagi na ka ng mga event, dili na ka mabalaka kay naa may muuli sa imo, na mo bayad kay insured man. So Gani. those are the things that we need to educate people nowadays kay tungod aning event nato nga di na ta kabalo unsay may tabo puhon-puhon. Okay? So kana Gani. siya ang among Lagi no. So that's really being kana gyud. It's foreseeing yun bitaw nga disaster. Wala man na siya nagpasabot man gud ba nga kana bitaw ang disaster murag kung maghimo ka ana is ay gapangimbitar ka og unsay tawag ana kalamidad, di ba? Rather nga magkuan hinon ka. You are preparing yourself kay para pag moabot because ako I have experience. We are a sendong survivor as in from Balulang. 'Di ba? And I kay balod jud ko ana nga kana bitaw mo freeze ka because my parents kami ran tulo adto sa balay. Ang akong papa may rest in peace. Ang akong papa yun gasunod-sunod ra gyud siya sa gatan-aw ra gyud siya sa gawas kay di siya kay baluon say buhaton. Ako mama gasunod-sunod ra gyud sila sa akong unsa niya. You have to really be quick to think unsay buhaton niya kung wala gyud bitaw kay ano, wala you'd be overcome, you'd be overwhelmed. So mo din to pagkasunod nga tuig pagka Pablo, wala na oy, ready na ta kay para dili na ta mag ano, para di na ta magbitaw-bitaw unsa pa to pambirahon ana-ana i-plaster inana. Pero ano siya? Kanang yes, kanang does it also help kung ang pagplastar nimo sa imong mga gamit sa balay kana factor ba pod kaya siya ayoy. Medyo nawala si Tristan. We will get in touch with him. We will call him siguro. Para maano mapadayon na to ni kay nindot kaayo ni siya ang ato ang conversation karon mao gini siya ang problema basta ulan di ba sa ato ang palibot karon actually I hope and pray nga okay ra siya ay ayun he's back yon ayan I was sorry kay about na to call you lost connection. It's okay. I was saying because ulan and then you're in a lubihid, 'di ba? Medyo nagud siya challenge. Oh, ani. So I was saying, salamat kayo nakabalik ra ka. Ani siya, kay murag nagkalami na gyud itong istorya. By the way, di ay sa atong mga viewers no din ha, if you have questions, you can type in and be clarified on that. We will read your question and Sir Tristan would be very happy to answer those questions. So just comment below and we'll read it for you. So, ani siya ba katong ano part sa pag ano nga imong i-plaster imo magbutang ka og safety box or unsa gitawag ana go bag di ba para sa imong pag-prepare sa imong disaster. Ang plastada ba sa imong mga lingkuranan kana bitong sa imong balay sa imong ano parte ba na siya sa pag-prepare sa imuha sa mga kalamidad nga mura bitawag ang mga exit ways is dili ka mo mahimo pa siyang obstacle jungle course ay ka makagawas kanay nana. So munang importante nga maghimo gyud plan. Starts with the family. They will make initial plan na kung unsay i-anticipate nila unsay mga hazard nga ma-experience nila, especially silang panimalay. So, for example, fire. So, they have to anticipate na in the event nga there's a fire, so na sila safe way, na sila evacuation or escape plan. And not only that, kung taman na sa plano, they have also to practice. Munang na ipakuanan nako na once you have a plan, you have to exercise practice through a drill. So, mag-drill gid mo. Munang sa amo, part sa among, munang usa sa plano programa sa gobyerno is kaning earthquake drill na kaning quarterly simultaneous earthquake drill
para Mm-mm. matest ang plan, ang evacuation plan sa matag community. So it goes Ah. also through sa fire na Mm. kailangan kung naamoy fire escape plan, dapat kabalo na mo sa escape plan. And not only that, you have also to communicate with your neighbors because Mm. sometimes kung wala mo diya, ang kaniray mong mga silingan, mo ray makatabang sa imo. So, Tinuod. importante pod sa planning that you have to get you involve the community or your neighbors. Bawal ang kaning Kanya-kanya. magbungol-bungol. Oo. Kay lisod man nga mag-iya-iya rata nga magplano sa fire escape plan, kaning flood plan. So bawal. So kinahanglan ang kung sa inyong plano, i-communicate po na sa inyong community or neighbor para aware po sila on how they can help and you could also help one another. So munang importante po sa preparation is kaning collaboration, kaning Ayon. community. Yeah. So importante na siya kay ang kuan man god, we do not live in isolation. Kung Tinuod. unsa No man is an island, di ba? correct. Oh, so Mm. mo nang ga-emphasize kina mo nga dili ta mag-iya-iya panahon sa kalamidad, magtinabanga. We should help one another. So it is a community-based activity. So Mm. it starts with the family but it has to be coordinated with the community. So part gyapon na sa among trabaho, how do we engage the community in owning ang ma-aware sila na naaman sila stake day aning event, especially sa fire. Di ba nung ka-notice mo kung na fire incident na wala kay lain makatabak kundi ang silingan ra pod mo ray pong Correct. magbuswa sa tubig, mo ray magbuwak. So ingon ana ang policy sa amo karon na not only me but all government agencies ang kaning whole of society approach. Oh, so Ayon. muna Ganahan siya ko ang ana. importante. Oo. 'Di ba? Involve ang tanan. So mo nang giingon nga kung pag-ingon na gani si barangay captain or si zone leader nga, uy natay schedule nga drill. Dili na ingon nga, ay sila ra na kay okay Ay, ra mi ani kay balo na mi dili, ana, 'di ba? O dili siya kaayo. dili. Bagay Kinahanglan ana. involve mo kun gid mag-participate gid ta. Kay ang Mm. disaster knows no boundaries. Correct. Mapobre, masapian, normal, PWD, walay pili. So we should participate and actively involved sa tanan activities nato sa atong neighborhood. So kana siya part of preparation na siya. Especially Lagi. sa fire. Oh, especially sa Mm. fire. Gani ba? So ana ni siya. Kini dito na ta so manatag prevention si preparation kanang nasunugan na ka. Unsa imong mahatag ana nga tip kay actually like last night silingan na mo sa unahan na mo na ito'y balay katubi tayo mingon nimo nga tap the silingan kay naay balay may gani na mitigi na control kay wala ra gyud siya ni dako kay dikit-dikit ra ba to ilang balay dito kay ngano ang mga silingan in town na nawag og bombero unya nagkuan so napalong ra siya ang ano so mura bitaw kana siya lesson gyud na siya no nga tell your neighbors nga oy wala ko karon diri sa balay palihog kog tanaw-tanaw kung kunay magsiga-siga din ha palihog na lang ko magbuka sa akong pertahan di ba Mm. so Mm. ana kay ko iya pero kato na ana na ka nasunugan na ka nanaka sa disaster na ka wala na gyud ka no choice no escape kay na gyud ka NDI unsay Mm. tip nimo ma-share ana sa ato ang mga viewers. So first, if kung wala mo nang importante ang preparedness kay in the event nga mo respond na ka sa fire, nanay available nimo mga gamit just like fire extinguisher. Kabalo na ka nga mo dakte ka o mo pailalom ka. Kaya ang aso dili na moabot sa ilalom kun nanas tunga. So mo nang mukamang ka. So in the event nga mo kalayo, so have to make sure nga mo agtuig ka sa ilalom kay para ang aso di nimo masinlok kay one of the causes, majority causes nga kuan sila kaning mga uban dili ka escape because na suffocate sila. So mo nang importante diha ang kung wala magay mo fire extinguisher, importante diha nga aware mo nga kung saan ibuhaton ninyo kung pananglitan nga para di mo ma-suffocate. Mo bitaw ng mga fireman maglisod og sulod kay kung wala sila mask kay tungon na ng suffocation. And then also na kay mga gitawag nato nga mga hotline number. Most of us are not aware of our hotline number.
Ayun. Sad to say. So be aware. Ikaw, di ta kabalukin sa atong tawagan in the event nga may Correct. sunog. Tinuod. Naaba, Oo. tanaw ra gud nato kung naaba mo'y phone numbers fire department karon, di ba? Wala. So importante 911 ako i-save na to nabalan ng ha sa Cagayan de Oro. Yes, and that is one of the kuan na karon ang trend na karon na tanan mi munisipyo 911 na gyud ang i-dial kay Oo. para synchronized and then short memory. So kana siya store in your phone mga hotline numbers kung kinsa yung tawagan in case of emergency para dali mag-respond because mo lagi na just like in the movies dili tanan panahon maka-respond ang government agencies. Now, Ayun. labi na nga kanang mga areas wherein ang mga sikip-sikip na wherein ang access sa mga fire truck lisod kaayo. So Correct. they can't do nothing except ang community rapod gyapon ang makatabang rapod initially. So mo nang importante ang hotline number during magkuha na ganing ka, mag-respond na ganing ka. So kana siya. Mura to mga fire tips pinakadali ra kaayo nga fire tip kay tungod kay ang area nimo surrounded naman smoke na kalayo so maglison na ka. So Lagi. and No. lastly kinahanglan ma-identify na nimo kung unsay importante ninyong imong dalhon sa gawas. Kay usahay kaning Maglibog na ka. paglibog na ka usahay ang rep maarsa na nimo na nalimtan nimo imong bata. So munang lisod kaayo na Gosh. just like katong sa Facebook nga nabilin ang duha ka bata sulod sa sakyanan. So kana mangingon ana ba nga Lagi. di na to anong nalimtan man nato ni because inana na tense naman. Oo. Na naman ka sa stage nga in shock kay uy sayo ni ba ka sulog kuan. So Correct. wala choice. So yung munang importante pod nga kanang drill lagi nga ma-practice nato nga natay kabalo nga kung magsunog unsay una buhaton si pagawas ingon ana. So kana siya Ana. during response stage. Oo. So I was about to say lagi the importance, 'di ba? You can never undervalue gyud ang drill, 'di ba? Kay mura bitaw siya ma-part siya sa imuhang system nga uy, in the event mao ni mahitabo, mao ni siya dapat buhaton rather than dili ka kahibalo unsaon siya og manage. So ano gyud siya no, tagaan gyud siya bili ng mga drill kay wala ra gyud na siya nga pang-accomplishment sa atong gobyerno, 'di ba? It's part of their accomplishment, pero wala siya nagpasabot nga dibuhat lang na nila but it's really for all of us, 'di ba? Correct. So ara siya. Yon, siguro no the recovery would be the personal mo na gyud na siya ang ano. Siguro ani siya in summary siya Sir Tristan no. How can we transition kay murag ang challenge man gyud karon like you said kaganina. I mean naa man gyud siya economic and social nga factor no nga di gyud ka inana gyud siya kadali mag-change ang mindset but we're trying to through your mga advocacies nga ginapangbuhat no like today karon imong gibuhat ba this is one way of really mura bitaw ipa-embed sa mindset sa mga tao nga we have to be prepared para ma-manage na to ang disaster. So how can we start changing ourselves kanang mindset ba? Kay mura magug ang mindset pa karon is pare sa COVID no. Ay rata mo ingon nga ay mo action day ko kay kanang na-experience na nako and we really do not want that, 'di ba, to happen. Pero unsa man imong pwede mahatag ma-share nga para kami ordinaryo nga mga tao nga sabot pud mi nga uy kinahanglan gyud ta mo prepare kinahanglan gyud pud ta mo sunod maningkamot sad ta kay it's a two-way process man the government is there to help us but at the same time there is that responsibility nato sa tong kaugalingon nga para di ra pud kaayo bugat ang mga butang ang mga panghitabo. Well, what I could say is that it always starts from the individual. So how to get this to the individual person, it has to start kita nga naa sa position who has the voice just like this platform to educate and to inform them and help them realize na this is the way to go nowadays. So muning ako very fortunate and very honored nga nag-guest ko din nga platform because usani sa pamaagi nga maka-help kog advocate and make
each people learn na ang way of life de karon is that you have to consider safety and we have to understand Yeah, what risk you said. in everything we do. Kay sa unang panahon sa unang mga panahon mga older generation wala ning gitawag risk kay kuan mo lagi na kaning tungod sa atong usana ang religious nato. Religious Di belief. ba? O, Okay? pagbuot yun na siya. Faith, kana faith but Oh. pero karon na change na atong culture karon especially kani mga younger generation karon in fact mga generation unsa na nga generation ko generation Z Z na sila. kana sila Oh. kana sila more or less mura ni silang mga passionate about mga kaning safety kaning mga inaning advocacy so just like ganiha si katong ganyan yung guest one Si kay siya Casey. kaning advocate siya Oo. yeah so inana ka involved ang mga younger generation karon so ang ato na lang is we give them this platform we give them the voice para ma-share nila and kay constant mangguni siya nga reminder constant education mangguni sa individual community it cannot be done overnight Yes. so muna hopefully magpadayon ta sa atong country it's the only way because the government can't do it alone if individuals, families work in hand with the government na anay co-ownership sa problem, especially sa kaning disaster-related na mga problem, then hopefully we could co-create solutions. So muna siya ang tema gyud. Nakuha nimo? Yes. Co-sharing, co-owning the problem, and co-creating solution. Correct. So muna atong Go ahead. mo gina siya. Oo. So muna siya nga collective ni siya, dili ni siya and to do so start sa individual nga to help them ipatapok nato sila, i-converse nato sila into whole being. So kana siya muna siya nga akong ma-recommend karon. Ba, no? So, nindot kaayo siya, no? Nga dili siya bitaw nga kato bitaw si gobyerno. Gahulat rata sa gobyerno kung sa iistorya sa ato ay rin ta mo dihok. But because all of us are stakeholders. Di ba na ako'y nakuha sa istorya, no? Lagi dita. So, all of us are stakeholders gid bitaw aning ato ang pag-istorya sa mga disaster. Kay it is complementary. While the government has the program, kita pod individual, we also have to act and respond accordingly dito sa ato sa kung unsa man gani ang ginabuhat sa ato ang gobyerno. Ang ginako adto di ba nga it pays to be properly informed. So kung ikaw nakahibalo, share it and kung wala pa ka pangutana mo nang ako mangutana ko Sir Tristan kung sila magpa-training sa imuha, how can they get in touch with you? Di ba? Kay mo nasa munisipyo. Taypa, bago ka mo ingon nga mo kuan mga ka-IH nag-COVID tang tanan, kani siya, nag-training ni siya dito sa Manila og AIM pagyudto. O di ba mo nang kogyud ko ni kuan ani sa iyaha nga diri i-share imong na istoryahan. So naapa ni siya, this is only an introduction, di ba? But you can really get in touch, di ba? You can check IH, message IH ba? Pwede ba? Message me or message IH nga page para ma-connect mo na mo kay Sir Tristan because he'd be so willing to share iyahang mga expertise para you can prevent, prepare, basta overall manage disaster. Correct. Mahitabo sa ato ang kinabuhi. Diba? Para happy ato ang life. Correct. Yon, diba? Nindot pa kayo atong chika karon but there will be next time get in touch with him or IH akong ginaingon diha sa inyo ha. Kay high caliber ni siya gahilom-hilom na siya pag may smell na siya din ha pero daghan pa kay na siya gatong pakuanon but we are siya of time pod karong panahon so before we go siguro Sir Tristan you have a message sa ato ang mga viewers on disaster preparedness and management. Well usa lang kag kaminsahe ang akong share karon sa mga ka-IH, mo na may inyong term karon ka-IH. So, always be prudent. Mo man ang atong, di ba? Mo man ang gi-share nyo ganun. Always be prudent. Meaning to say, be vigilant, be aware, be conscious, and be alert sa atong mga surroundings sa mga pangitabo. And we must be proactive. We should not anticipate nga maghulat rata nga
Even though we already know the problem, we act on it immediately. You don't have to wait. And kung wala mo nakabalo aware sa unsa inyong pangbuhaton, there are many information available, especially dinhi sa KIH na kuan ni siya na ay database na siguro ni sa mga information, then you can learn something. So dili na ta maghulat sa problema kun dili unhan nato ang problema. Ah, i-anticipate nato. We have to be proactive. So muna among team namo sa mga disaster officer, proactive. So hopefully with being proactive, we can lessen or reduce the impact of disaster or unsa pa mga emergency para in the long run dali ra ta maka-bounce back or maka-bounce forward better. Dili na ta makabalik kay ang amo manggod is that grow na ka, you are already living up nga maayo ni imong kinabuhi na here comes mga disruption na we don't want you to go back worse than what you have right now. But kung naay mga disruptions, you can move forward without any concern or wala na yung mga pangunahuna panglain kundi mag-move on, dali ra maka-move on. In Yeah. short, resilient. Oh, muna siya ang akong mensahe karon. Yon, di ba? Be resilient. And by being resilient, be properly informed so you would be prepared. Ayun. So, daghan Yun. kaayong salamat sa imuhang time, ba, Sir Tristan? And we Salamat, hope salamat po. that God bless din ha. Okay, murag ulan-ulan na para ba kay ko daghan pa kay ka. After ani mo trabaho pa ni siya, no? But yeah, salamat kaayo sa imong time ug sa ato mga ka-IH, no. Ato lagi siyang hinumduman, no. Like the verse that we said, be prudent, be wise, be vigilant, be practical, be mindful of what is happening. Kay while God says nga naa siya, He will keep us safe, but it is also our responsibility that we would also be kept safe. Yun siya, Ayun. no? So, it's been a very wonderful afternoon conversation. Maulan siya. Let's all try to keep safe, no, mga ka-IH. And let's always remember, murag mo na gini akong takeaway, no, nga, like, sa ano pa ba, sa verse pa sa Bible, di ba? Like the ant, go to the ant, see you sluggard, consider its ways and be wise. Kaya ang mga alimigas, wala pa'y disaster, ga-prepare na gyud sila. In fact, di ba, sa itong mga katigulangan, sinyales siya nga nay murag katalagman mahitabo kung daghan na kayo ng gawas nga alimigas dinha sa imuhang balay. So yun, di ba? So nothing, walay mawala sa imuha kung mag-prepare. Kaysa naman kung ma-shock na lang ka. Hindi na pwede anang correct. ma-shock siya. Ayun, di ba? Nana siya. Yeah, di ba? I'm learning. So much learning. O, di ba? Di ba? I hope sa itong mga ka-IH po no nakalearn. But really, it's really a very interesting conversation. Salamat kaayo diha sa imo Sir Tristan og this would be our closing na siya, no? Sa itong mga ka-IH, let us always remember that we only have one earth. Okay? Let us care and share and let's live in harmony, and we do that by keeping our conversations going. Have a safe weekend, mga ka-IH, and enjoy the rest of the week.